Sa unang pagbasa, mga igsoon, dunay mga ulipon nga nabihag si Nabucodonosor, upat ni sila kabuok, si Daniel ang usa. Bag-o ra baron ang atong kaning kuan, presidente sa mga acolytes, nganlag Daniel. Pahiyom sad si Daniel na. Nya kani sinulat sad ni propeta Daniel, ambot kaning atong Daniel di ba kani yawanon, basta si Daniel diri sa nabihag ni kuan Nabucodonosor, mga kuan ni sila, propeta ni Daniel. Nya ang iyang kuyog kadto si Shadrach, Mesach ug Abednego, iya sa tong mga kauban. Nya ulipon sila, gipriso sila, gikontrol sa hari, pero wa makontrol ang ilang kasing-kasing ug hunahuna. Mao to nga wa sila mosimba sa bulawan nga Diyos-Diyos ni Nabucodonosor. Wa sila mosimba, mao tong perting sukuas hari, ingong hari, "Last chance, isulti ro sa akong atubangan nga musugod na mog simba karon, kay di gani mo mo promise nga mosimba, ihog mo nako anang kalayo nga akong gipasilaob, hudno nga nagsilaob. Kinsa may muluwas ninyo diha?" Ingon sa dayon, ingon ani ang tao nga kana bitang gawas nun, tanawag unsa ilang tinubagan, miingon sila nga dili na kinahanglan nga mutubag pa mi nimo, mahal nga hari, bahin ana kay imo manang desisyon. Kung luwason mi sa Ginoo nga among Dios gikan anang kalayo, maluwas gid mi. Pero kung di sad mi niya luwason, o di mamatay mi. Pero ang siguro lang gyud, dili gid mi musunod nimo nga mosimba mi anang imong Dios Dios, kay nakaila man mis tinuod nga Ginoo. Kastang suko ang Nabucodonosor, sa to gipilo-pilo og kapito ang kainit sa kayo. Og kamo pa ka giingnan ato sa hari nya na nagasilaob na diha ang hudno, unsa inyong itubag? Imagine ba nana diha gasilaob na, unsa man, musimba mo atong bulawan nga baka ba to, musimba mo o dili? Ilingay mo tupad ina, musimba ka niya. Gisaaran pa gyud ni sila sa hari, giingnan pa gyud ni sila sa hari, og musunod mo, nakita man ako nga mga bright mo, ako mong himuong mga usas ako mga officials sa akong gingharian. Tagaan pa kag posisyon. Ay may imong palabihon, simba kas Ginoo o ihog ka atong kayo? Sa to sayo pa to akong pagkasulti. Unsa imong palabihon, mo simba kas ilang Ginoo o ihog ka atong kayo? Ay, sus, ingnon lang gani mo. Unsa inyong palabihon, mopalit mo og slot o magtigom og kwarta? Be, hay may inyo anak ano be? Hay may inyong palabihon, mo palit mo og slot o magtigom og kwarta? Kana kuan gina ha, kanang ginagmay ra gyud kay na. Oy, galisod oy. Unsa man inyong kwarta rong nasa inyong bulsa, ipalit ninyo dito pagkaon o ihog ninyo sa sibot? Oh, awa. Mao to gigapos sila, gigapos aron di gyud makaikyas o gihog ngadto sa kayo. Pagtan-aw sa hari, ingon siya, "Di ba tulo man to katao atong giiksa?" Siya, "Oh," siya. "Unsa man ang upat naman nakabuk akong nakita diha nga naglakaw-lakaw sa kayo nga wa na may gapos?" Wa mapasok, wa na say gapos. Nya galakaw-lakaw dito sa kayo. Og diha nakaingon si Nabucodonosor, "Daygon ang Dios ni Shadrach, Mesach ug Abednego nga nagluwas kanila pinaagi sa pagpadala og anghel." Mga igsoon, kining istoryaha nahitabo ni wa pa matao si Hesus. Pero duna na diay mga lig-on og pagtuo, labi na gitong mga propeta nga tinuod, lig-on na silang pagtuo ug tungod sa ilang pagtuo nahimo silang gawasnon, free persons. Ang kagawasan nga tinud-anay magsugod gyud na diri sulod sa kasing-kasing ug sa huna-huna. Ug unsa may una natong likayan? Ang sala. Ngilika, lingay mong tupad. Ingna na kay sa ingna. Nya moingon gani siyang naa, ingna ulipon ka. Ulipon. Dili ka gawasnon. Pareha gud anang bana, mga bit. Ulipon na na siya sa iyang kabit. Di na na siya gawasnon nga mo istorya sa iyang asawa sa tanan niyang gibuhat anang panahona. Di ba? Hasta sa dang asawa, ang asawa, mga bit, maglisod na na siya. Di na na siya free nga magsigig istorya-istorya sa iyang bana sa tanan niyang mga kasinatian. Duna na siya'y panagana. Mao na magsugod na naglikay-likay, di na kay na makig-istorya dugay. Ana. Unya ang iya sang naong, labi na gyud og makalitan siyag abot, mura siyag masyak, ratulon ba? Uy, mana? Ana. Niya bitaw ta dinhi mga staff nga inigingon ako, "May buntag, uy, pader." Ako, "Ah, ikaw." Klaro kay ni duna ginigi taguan. Kay nganong mo iking man? Ana, bisag na ako sluyo. Sa na imong gibot, "Ay, pader." Ako, ah. Kani mga sakristan na siya ba nila mo igking? Yana ba mo igking ba? Ay, klaro kay ka sad-an ka. Oh. Yang pari ko no, pakuyawi ko no, yung napader, di ako'y kanang mupalit kog mga 100,000 ka slots. Nawa ko no, maigking bang pare? Sa inyong paminaw, maigking ka ko. Ha? Ana, ah, maigking gino. Ano? Ana, ah, kanang pariya sa dana. Pero nigingon ninyo nga, "Pader, palit kog 100,000 ka slot sa SBF dag." Nya maingon ang pari, "Wow, praise the Lord." Ana, aka na pari awa na isa. I-testingi ko ninyo karon iguman. Abisag kamo mga online parishioners, gi text ko no ko, naa naman lang tay ang atong nahibilin sa SBF dag 44,284 ka slots, tag 500 ni pesos per slot. Tiksi ko no ko, "Father, ako na lay palit anang tanang 44,284." Tanawa kung sa akong reaksyon. Ah, masyako dili. Ambot lang ka. Ato ding i-report no ang atong SBF dag 15,716 ang atong halin niya ang ato sang DCHS para sa atong pista na nasa tay halin nga 7,834 slots, naapay 22,166 slots nga available, tag 200 pesos per slot ni siya. Niya nasa tay 22 slot challenge, niabot na sa 157 ang atong halin. So atong pakpakan ang namalit ni ini. Salamat kayo. Niya nasa tay tag 500,000 nga slots investment slot kaning DSAP, ni ana say ang nagpabilin pang 183 ang atong halin. Ambot do na pa ba kay mudugang ani, open pagihapon ni siya. Marelax gid ta, mga igsoon, basta ang atong sala atong mabuntog. Kana bitang magsige kag pamakak sa imong giutangan, magsikag pamakak, sikag pasangil, nya di lang gyud ka mobayad. Tanawa ini kakita nimo siyang naong bisag layo pa, mulikay ka. Pero tininuod gyud ang imo nga wa gyud kay kwarta, nya ang imong gugma na agyos pagbayad, na timingan lang yung wa gyud kay ikabayad. Bisag tamparoson pang imong naong, relax ra gyud kang moatubang anang imong giutangan. Gi lingi ay mong tupad ina, relax ra ka sa imong giutangan. Ana. Ina. Di ka maglikay-likay. Pero ang pinaka-relax gyud kana yung dili mangutang. Ngano man? Tungod kay wa man magsugo ang Ginoo nga pangutang kamo. Wa man. Nya ningon mas Kristo, "Kung motuo mo sa akong mga pulong, unya magsunod mo sa akong mga pulong, ma hibalo kamo sa kamatuoran ug ang kamatuoran mao'y mohatod kaninyo sa kagawasan." Kani manggong kamatuoran, kusgan kay ni siya, powerful sad kayo ang kamatuoran ba? At tanawa oh, kanang imong naong, unsa may tinuod ana, puti o brown? Og puti gani nang imong naong, unya mao ginay kamatuoran, relax kay kang moatubang sa gawas noon ka ba, maglakaw-lakaw, gawas noon kang maglingi-lingi ana. Pero ang imo ging naong, imo nang gipaputi, bisag brown na, mahadlok na kas abog, mahadlok na kas adlaw, nya dali na kaayo nga sana mataptan og sakit ang imong naong. Daghan na kay kag ipanghidhid kada gabi, hadlok na kay kas tanan nga mataptan og mga kagaw kay muriak man dayon. Kakuha mo? Kadang imong buhok, unsa may kamatuoran ana, itom jud ka na, blonde jud ka na, o giuban na na ana? Nya kung imo gani na siyang tina-tinaon, di na jud ka relax kay mausab magina from time to time ang punuan sa buhok nimo. Di magsige na sa kag check up na, mukuba imong dughan ba, ikakita nimo nga nana sa ini lain color. Pero kung nadawat nimo ang imong yung natural nga buhok, kay mao ginay kamatuoran, bisan pagsawayon kas tibuok kalibutan, mo smile ra gyud ka ug wa gyoy bisan gamay nga kana na ang ka-insecure diri sa imong kaugalingon. Ingon ana na, bisan gani kanang kiskis inyong kilay, kanang badlis-badlis ninyo ana, makapa-insecure man na, labi na inig tan-aw nimo sa imong tupad, nindot kay pagkabadlis iyang kilay nya ang imo di kay nindot na, ma-insecure na sad ka. Oh. Pero kung ang imong kilay mao ginay natural, bisan pag ingnon ka, "Unsa man na imong kilay, hibat man lang na, nipis naman kay tanan, mura naman kag way kilay," maingon ra dayon ka, "Mao man ni na ang gihatag sa Ginoo, mao man ni ang pagbuot sa Ginoo." Ah, sa oh, mao ni pagbuot sa Ginoo, inang Ginoo nga patubuon na imong kilay aron sad mo nindot na imong naong. Ingon sad ka, "Di man ko kabuot sa Ginoo, ang Ginoo may magbuot para nako." Mo na giingon ni Sadrach, Mesak ug Abednego, "Og luwason ko sa Ginoo, hibaw man gyud kong luwason ko niya kay gamhanan man na siya. Pero di sa ko niya luwason, kinsa man sa kong modiktar niya?" Sa to pa, free. Bana ka, ingnon kasi imong asawa, "Ikaw no, hibaw na ko, nangabit ka," pero wa jud ka mangabit. Wa ka nangabit ba? "Ikaw nangabit ka, animal ka, piste ka, inatay ka, bakakon ka." Magsige ra jud kag smile, magtan-aw siyang naong. Di jud ka maguol, di sa ka masuko. Pero naa jud kay binuhatan, inigingos imong asawa, "Nangabit ka," piti giday naong ana. Imo man ang tamparuson aron mo hilom kay ngano man kada niya sulti nga nangabit ka, mura man kag tulisokon, mura man kag alingugmugan, kapuyan. Mawitan ang istorya sa mga katigulangan ba, suko kayo ang batanon kay ginganlan siya batig naong. Nya moingon dentong tiguang nga naay wisdom, "Ngano man di ay tinuod ay kang batig naong?" Ang sa imong tubag? Pangutanon ka ba? Suko kay kang giingnan ka, gibuli ka, "Bati kag naong, bati kag naong." Suko kay ka, nya ingnon ka, "Ngano man di ay sa imong bahin? Unsa may tan-aw nimo, bati di kag naong?" Tubag. O man kang dili, ngano masuko man ka? Nawa man siya kakita sa imong kagwapo o sa imong kagwapa. Buta man to siya. Ug moingon sa ka, tinuod, nganong masuko man sa ka nga kamatuoran man na. O, di ba? Kanindot ana. Ngilingi ako ng imong tupad. Ingna relax ka sa imong naong. Ingna relax ka na imong naong. Ana. O, na di jud ka masuko. Ang bana di sad masuko. Ug ingnos asawa, wa kay ayo, wa kay kwarta, gamay kag sweldo. Ah, di, asawa man jud gamay og sweldo. Dawaton. Nasayop kog pamana nimong animala ka, doon naman tatoy dato-dato nga namuyab nako, pili gyud ko nimong panuwaya ka. Sipyat ko. Ah, duko lang ka. Ana. Sao man gyud naminyo man gyud ta. Higugmaon ti ka sigon sa akong kapasidad. Ah, di ba? Nganlan ko ni dinig, way ayo kang paria ka, sige lang kag baligyag slat. Sige lang kag pangwarta. Ah, di ra ko gyud masuko ana. Moingon ra gyud ko, tanawa lang ang atong nabuhat diha. Tanawa lang ang nahitabo sa atong parokya. Ana, kamo na lay husga ana. Ah, di ba? Wa man tinuod man sang tininuod man sa ni akong pagpamaligyag slat kay hasta ako sige sa kog palit og slat. Oy, mobiya ko aning parokya ha, mga next year na siguro kung buhi pa ko, mobiya man ko dinhi. Oh, di jud ko maguol kay mas dako pa kog napalit ninyo, kadaghanan ninyo layo ra mo sa akong pinalitay slat dinhi. Oh. Di jud ko magilty nga gada ko sa inyong gipalit nga slat kay mas daghan pa kog napalit nga slat sa kadaghanan ninyo. Pila ra gyud kabuok ninyo ang makaparehas akong pinalitan. No. Kinsa man ninyo dinhi mo palit og slat nga labing minus 5,000 kada semana? Eh, taas kamot. Sukad adtong June 2020. Naa. Oh, tanawa. Lupig mo na ako. Ako kada semana labing minus 5,000 pesos ang akong slat nga paliton ngadto sa 30,000 pesos kada semana. Oh, ako lang ning gisulti kay dili pagpagarbo kung dili tungod kay siguro ko nga kining pagpamalit og slat para gid ni sa simbahan, dili ni parang siyano, dili ni para dinhis mga kaning mga tiwasonon nga ni arong sigsimba kay mga matay ra man ni sila, para gid ni sa simbahan. Okay, para man sa simbahan, mopadayon kog buhat ani hangtod makahimo pa ko og pabuhaton pa ko sa Ginoo. And this can make me free. Ah, tanawa diha o, ang balay nila ni Cafe o Brad Titing, free kay silang niguba silang balay. Free sad ta nga mubayad sa ilang balay. Why pugsanay? Ana, pulos mo smile inikita na mo di gyud moingon sila sa cafe. Naong ni parian guba mong balay tungod ani panuway dako. Ikakita o lo pader ana. Ako sa di kakita sa uy, cafe tanawa tong kumbinto nindot na kayo. Kadto ra gyud inyong balay mo ay nakaali adto gamay ana, no? Di ba? Ngano mo day bati din aron atong kumbinto. Ingnang bati, di ba? Ihog ta mo ditong San Vicente. Eh, ay, ayaw, kamo na lay husga diha. Akong gitiksan si Architect Gulani, mo manay ni Pacquiao ang atong San Vicente nga mobarog dito. Inilam sa kinang may man kay na mo sana kanang sculpture ana oh. Na karon ko no, karong adlaw ila na ko nung isugod og deliver si San Vicente. Neneng. Atong iampo nga dili mo lahos sa SM basig mag-shopping si San Vicente ba. Nga malahos untag diretso dinhi siya. Ugma pader akong gitiksan gahapon. Ugma pader amo nang i-deliver si San Vicente Ferrer. Oh, dota no. Atong tanawon og naa bagi San Vicente diyang mubarog diya babaw.